Napunta sa kusina, nagkaon ko. Nang na pa. Kaya yung kasama ng sityo, kaon kong utang. Gado kayo, ah. Wala, ikas gawat ba rin. Rasul, pirmi. Karong rando na ron kaya. Pero lang doon mga ko kahoy ron. Mo kahoy baligyan mo tuslingan ba sa syudad. Timingon ako man tao kanang mingaw na kay dalan. Garo kay nga mari mga pare ha. Amping mo mga mari pare ha. Mao ni mga mari kung ako sudan pinigadora jud. Ng papel jud utang pa mi sa noa. Na, sudan mga mari ah. Tapsap nga. Tangat. Mga tangat at bangan taon na. Ay ko mga mari ha. Nade ko special shout out karong hapuna. Na. Shout out kay Julissa Inday Morales Nugas. Nya. Shout out ko kay Ma'am Lorimar Pilapil. O kay Maring Git Potchadis. Shout out sa iyo, ma'am. Mga kumarin ako nga. Mga nekat paglasan eh. Shout out kay Sep. Shout out kay paring Jose Remy Faukbit. Shout out kay Maring Dole Arquilias Jim. Edison Hernani Limin. Liren Barikin. Shout out kay Mayo 22. Shout out sa iyo Maring Milrose Lopez at Malin Ramil watching from Saudi. Sus mga mare, mga pare no. Magamping jud mo ha. Kapag nahon ka, note mga special shout out na ko ng Sunday ha. O ban, dason lang po. Ginaano jud ko na, ginasuwat ko na dire ka. Basta mangluon mo ba eh, pangluon mga mare pare ha. Nawat to. Manamog kaon. Tak sudan na. Nakata ko mga mare pare ka. Diba juga mo akong kahoy likod na. I-deliver pa na ko to. May lang ka ba? Kahit bugas na. Kahit buwan. Ay mo kalimot mga mare mga pare ha. Ay mo kalimot yung taon. So, amping yung taon mo. May kayo utan. Ay, sus bawlang. Amping yung mga mare mga pare. Kalimot lang yung anak yung pisma niya. Alkohol mga anak. Asa mo lapita ro. Kaya karang giingon nilang karang yung sana katap na ito ang kalibutan. Amping sa kanunay. Nga. Ayaw mo kalimot. Kuhan man eh. Like o subscribe sa akong YouTube channel na MP Girl. Malipay po ko. Na. Naampi mo kanunay. Happy Sunday. Everyone. Love you all. God bless.